guys! Welcome to my vlog! Ikaw, Day. Hi, guys! Hi, guys! Saan napunta ang Day? Saan napunta ang Day? SM Tagum? Sa SM Tagum? SM Tagum! Ang gisapot pa naman mo, Day, oh. Gusto mo na siya mag-vlog, oh. Oh, sige daw. Dili labay, ha? Hello, guys. So, what is up mga kapaloy? O Happy New Year sa inyo diha. O kumusta man ang New Year, no? Unta makabot na nato ang atong mga pangandoy this year, no? So, for this video day mga kapaloy, no, kay gusto lang ko mag-share kung unsay gusto na ko maabot sa kinabuhi o unsa akong mga pangandoy, no. So makita ninyo diri nag-drive ta og sakyanan. Actually dugay na gid siya nga video, no. Wa pa gid ako siya na-edit, karon lang gid ako siya na-edit, no. So unta maghatag ni siya og inspiration sa inyo kani nga video. Sarap pud ko ka ultimo nga tao, no, nga nangandoy nga mahimong successful sa kinabuhi. Maong naginahinay na kog lihok, naginahinay na kog pangitag pamaagi nga maka extra income. Dili ta magsalig sa swerte, kailangan ta mo diskarte. Kailangan pa nato magsakripisyo para makaabante sa kinabuhing pobre. First time. It's our first time! First time of my life. Happy snow driving! Oo, first time gina ako makadrive og 4 wheels og grabe gid akong kalipay aning adlaw. Basig nagtuo mo nga successful na tas kinabuhi, dili pa layo pa kay ta sa tinuod mga kapaloy. Daghan pa kay tag dapat maagian. Kaning sakyanan nga atong gidrivean, dili ni ato ato ra ning giarkilahan. Actually kaning nga video last year pa gini siya, no. Kaning adlaw day mao po ning adlaw nga nakabalot ta mag-drive, no. Dako kay ko pasalamatan ang tapad nako nga si Dave, no. Mao na ang manghod sa akong asawa. Gihatagan gid ko niya panahon para tudloan og drive. Ug kaloy sa Ginoo, nakabalot ta dayon mag-drive anang adlaw. Wala na nako na videohan ang akong pag-practice og drive sa sakyanan. Pero kaning nga video isa ra gini ka adlaw nga nahitabo sa akong kinabuhi, no. After na ako mag-practice, ako na nag-drive padulong sa simbahan. Ito migsimbahan anay kay para managkot. Pasalamat nato ang ginagmay natong kadaugan. Kanang mga kadaugan ba nga kamura ang nakabalo. Pasalamat po ta sa itaas kay nakadawat po ta ginagmay nga grasya, no. Ang tago, guys. Vloggers na yan. Sa mga viewers nato diyang dili taga-tagom, no. Proud kayo kung diri ta niagi sa pinakataas nga flyover sa Mindanao, no. Pero correct me if I'm wrong, no, kung sa Mindanao lang ba o diri sa Pilipinas, no. Mo ni day ang pinakataas no nga flyover. Gibuhat din ako ni nga video, no, kay na-inspire lang ko sa isa ka sikat na vlogger nga si Gio Ong, no. Unang gusto gid kay ko magtuon og drive og sakyanan. Na-inspire man ko sa iyang mga video, no, sa iyang mga content nga tibok pamilya niya kuyog niya permente sa mga lakaw, sa mga outing nila. Kung gusto po kumubuhat og content nga pareha sa iya, ha. Hindot manggod paminahon nga kuyog imong pamilya sa imong mga pangandoy. Nya gusto po ko magpasalamat sa mga solid na to nga viewers, sa mga solid nga supporters diri sa atong page, no. Daghan po kay salamat sa mga taong nitabang sa kuha labi na sa pag-vlog. Dili na ta mo isa-isahon kay daghan jud kayo. Na-appreciate gyud nako na kay dili ko maabot diri kung wala mo. Kabalo na mo ana kung kinsa mo kay wala koy laing tao nga ginadulan kundi kamo ra gyud. Balik ba? Managkot ra. Guys, nagkot ta guys, da. Vloggers. Balik na ko niya. Para pan. Uy, tariya. Ganito sa ikaw tig-vlog road. Wala naman anda. Under na. Under ini. Diba? Hello guys. Init kay guys. So niabot na gyud ta diri sa simbahan, no. Kung asa ta managkot. Mao ni ang New Cathedral diri sa Tagum ug diri pod makita tong pinakadako nga rosaryuhan sa tibuok Pilipinas. Makita na siya diha sa likod ani nga simbahan. Happy Sunday! Kasa sam. What? Angkot ka.
After naman managkot ani diretso na pud dayon mi sa mall no ug gilaag na ko ang mga bata kay para pud malingaw pud sila no. Gisulit na namon ni nga adlaw kay moro pud ni nga adlaw nga mabanding na mo ang mga bata no ug grabe ginamon ka busy sa mga trabaho. Ay. Hello. 1, 2, tikit. Aling. Tara, mama. Hai. Burga. A fish. 1, A fish. 1, 2, 3. Okay, lamig ka. A fish. Pwede ra malingkod re. A fish. Aday. Sabi. Suot ka na, nakapicturean ta ka na. Grabe, dili gyud mabayran ang kalipay sa mga bata aning panahon na. Kay panagsara gyud sila makalaag ug panagsara pud may makahatag og panahon sa mga bata. Kay mao lagi grabe gyud namon pagpaningkamot para makaluwas lang sa kalisod. Nag-focus gyud mi karon sa among mga trabaho. Padayon lang gyud ta og sabay-sabay naton kabuton ang atong mga pangandoy karong 2024.